Good morning, madumuntag ug madungadlaw yung tanan. Nanapod ko dari sang pisto. Kay mga lagay ng sinira mata. Lasing ko paros buntag, nana ko dari. Nakana ko din nanapi putahing bulalo o kanang talong nga nitangan og itlog. Kay sabi ko magluto kay kuan da nakaluto nako og kanang balbakuwa og nagbulalo ko karon og sitaw adobo unsa magdinuguan ako ko unsa basta maghapon nako ka klase adlaw-adlaw pero dili pareha maglain-lain agda po ka recipe kita naman ta o pa ba ulit di ko makakanha diha ron Sabado ug makay padutihan ko ko pag Domingo ra ko way duty sunod ra ko makanha og naay time ug mutong ha antud jang kauban kay mo dari ako lagi usa ang kaskas ang kanta tanan di okay ra kaya man gihapon kita laban ta sa og nabay customer og hurot mag-among kuan kay gapon hurot mag-among mga luto sa kubaan pag-iza kay gauwan abig di mahurot hurot man di ay kalian gyapon Ginoo na kani barbakuha na sa hulan og batong hiwa-hiwagag may panit sa baka kana sitaw adobo ibahin-bahin man duha ka sugdanan kay ada luto duha ka bahin ay pod kay atos kuan munisipyo na may pisto atos munisipyo mo nang bahin-bahin sa karidi kuan ni talong natag itlog luto ko na karon alas 6 pa man ron mga amiga o amigo na day ko i-share ninyo nga kuan try mo na ni nga kape kay kuan ko ni kanang pang diet nga kape o katong mga dagkag bilbil yana di musuhay ko dani ang nga kape na mo ni nga kape product ni baka nga product kay Jamanis anak daning ang pag-umangkon yun nga pas tilawon ko nako nara ako nakatimpla dani mo harang ipahibaw ninyo makatilaw na ko unsa ni nga kape na kape nakita laman taon da kay wako ka buhing sang trabahoon daghan pa ni buwan pa ka ang nahaman tulo pa ka putahe kay ako na lagi isa mamutunda sila mo naman so sila og nanabay luto kay dito sa magbantay dito sa sipyo manang ang kaskas ang kanta ang lagi mo li ang kaskas ang kanta kay mantanan manghiwa magluto manghugas pero kalios Ginoo kaya gihapon Bernes na ron kali man nakadlaw ng duty ron ugma bi ko di ko pa duty day kuno ko ugma mag Domingo rewa ato na po bay di ka Domingo tambak ra ang labong dito sa napa ko dito order nga kuan ang sana kanina kita laban ta ko nakahama na dugos kuan walo pa kaputay kayo pamahot sila wa katong karning subaon no katong para minudo wa pa mulingkod sa karidot o kamusta day diha sa Cortes na Laherlin nilas Angelito o diha sa nilas Manang Linda Rasmimi Mary, Rasmimi, kamusta na mo? Mo lagi kanang muling kakay lagi tarong kita tag mamiso para maka palitag load iba sa pudlali magluto da ikaw raisa pero kaya na pero say nagabot na sabay grabe yung kapusa bagsak pag-abot maduling gabi kay nag-upload ko sang vlog katong dito kong kuan dito kong Valencia kaya ginarabad sa kong upaw nga umas hapon kuno adto kuno ko Valencia patugon saan naman ni nga ugma padutihon man ko abi mo ko kay duty Domingo na aman di ay sayang pud pila-poy rate nilang yatag na ugma mahibawan karon walo na ka putayang naman nagbat na lamang ko para sinugba para sa minudo sa Kaon si itong kuan, magdugo-dugo mi kay kana sila na po sila ihaw.
na sila ihaw. Kung nadugay sila ron kaya nag-ihaw pa. Kaya tabo mo rin katipunan. Kasi gusto po mo ambit palit silang karne. Na po sila ihaw-ihaw. Karon wala nakapahuway na po kay nakakuha na magkuskuhan. Walong ka recipe. Na nakoy dinungag. Na nakoy gitak-ang nga bulalo. Bulalo. Ang gitak-ang. Kahaman mo dyan po po. Alasing po pa kuninganhi. Kay nga malit-lit na ini kamot pagini dyan la city cafe no duty man dyan tos center ini duty dyan center na siya pisto dagto po nga kanaanan ang mga niluto ang tengaon dito ka tenga dahil sa pang anak gabantay pero ang sabot raw dyan namo dito ko magbantay sa infirmary at bang dyan namo ko progreso na dong yun mag-isang ba nga binta ko dito kay kuno kaduhaga gani dyan haga dyan kay halaging kaskas ang kanta ja agkado po kahoy lugas pod musika maduling gigarapog lang kay gikasbay survive ang kahoy na dagway na sumunog na pero okay ra kaya pala gini ja si Bing Parol kamusta naman ka diha nila ni Marcelina nila ni Madam Lilian Anthony Family, kamusta naman ka madam, kamusta naman ka mauli. Kung sa tanan-tanan nga nagsubaybay sa akong vlog, dahan salamat. Hindi nga wala po kusbay, pila na po kadlaw, wala kusnang ka. Sila na kada hapon, kada gabi, may hapon, tabo ng gabi, hanggang kasahan, upuan, cupcake. Hindi nga ko nito, bis kay naging sang mama, may kabanding-banding, kaya diawang ko dari. Domingo na po may magbanding-banding. Yes, madam. Good morning, Wayubog. Ay, ko lingkod sa ko. Tama na dyan ko. Practice kapin, hama na tanan. Nakuntahan nila gabantos koan. Sipyo. Langat ko, tarawa agang koan. Anang display. Pangtabunan na kawas. Karimaywa na sa 2, 4, 5, 6, 7, 11 ni kapatahe karon unom nas tukador unom lusi diay kay sinugba og dinuguan dugang nudo na dana na ko mangukab kapoy na ko kaway sa ko kay mga bausa udahin noon, tagsaray noon na ni Kuan, kanang tagsaray kaon, saray na ni Tikawot. Wala ka rin patong ang pagumangkon. Sabing hangata lagi. Wala. Tapin bugol sa kasada na sa kasada ni. Ito ba ang tanawon? Bol, pwede po mo kanang gustong makaon. Ari na tulo ka table ano ni isay ganahan mga bratura presyo dari ag bulalo tail sa baka 50 ag humba 40 ag torta nga bulinaw 25 torta nga taong 20 palidya 20, adobong taong 20, paklay 25, paklay nga baka o baboy 25. Manipitahin na makaron og minudo, dinuguan o kuan, paklay nga baka o baboy, humba, tortang taong, tortang bulinaw, sinugba, buso, pansit. Wasa pataguban basta kay dosi ni kapatay ang menu karon bernis. Bawog masa nakapod. Basta lagi kay hangat kadto. Hangat ko. Tanaw lang purma. Basta muna. Pero mga alas 11 nakaman bigat ko. Diyan ni hugas na pud ni. Kuno hugas ako ganaman ng sang dinamitan.
Gamay na lang ito ang ginugasan. Gamay lang ito ang hugason. Ako ito naman ginamitan sa nagturta ko. Sawa po ko ng turta ka nahugas po kong ganiha. Anong gamay na naman mga lingkod-lingkod sa puko. Bumusta sa puko yung tanan. Kamusta na mo diha? Gumingaw ko sa bahay. Gumingaw ko na sa liana. Nilas tiri o ninanay tatay kahit na ingarurasan na nangka. Saan mga dianam ko na rin. Nabalhin na mo na rin ang tambadana. Dianam ko na sa progreso. Gumingaw po ko nila o baning-baning. Si Aliana dyan kagabi mo. Tagbo dyan na ha. Saan? Asa pagka makakitag ko sinila ni hang gagaw na ni. Kasi ganahan mo kasi mga luto. PM lamang ko. PM lamang ko. O delivery kan ko nito 0906-905-044618. Tiski ko nito kisay ganahan. Bukulin hadari. Kadadlaw. Magluto. Tin. Hindi gani. Napo, o ilibin ka putahe. Kay duha man ka kananan mo pakanan. Tindiro, anak sa gagaw, pagmangkon. Ikaw, krari kasagaran. Ikaw, krari kasagaran. Sasang ipalit doy. Malbakwa. Dito na eh. Oh, baka tingin na. Baka? Oh. Ilaw. Dua na lang. Dua ka torta. Dua na. Dua ka torta. Salamat! A few moments later. Bol, pwede po mo kanang gustong mo kaon. Ari. Tulo ka table. Ano ni? Isay ganahan, mga bratura. Bratura presyo dari. Agbulalo, tail sa baka, 50. Aghumba, 40. Tortang bulinaw, 25. Tortang taong, 20. Kalidja, 20. Adobong taong, 20. Paklay, 25. Paklay nga baka o baboy, 25. Manip tayo na makaroon o minudo. Dinuguan o kuan. Paklay nga baka o baboy. Humba. Tortang taong, tortang bulinaw, sinugba, buso, pansit. Wasa pataguban, basta kay dosi ni kaptay ang menu karon, bernis. Bawag masa nakapod. Basta lagi kay hangat kadyo. Hangat ko. A few moments later. Duswa kay di lagi sa magigisulyag dugay. Ay na siya. Oy, kay mga followers ni Flora Media. Sambahan. Sambahan. Katong ganala ba mo sa yung ginala na to? Dalamig bingka? Oh, bingka. Lagi pamilya na ha. Wadam ha. Wadam ha. Di, ang gagaw yang mama midwife tagi sa ani. Open doon kayo ng gunay?
Kuha pa ko, karon pa ko, bago pa kong iningan he. Pag-open ba, dali ko. Nakakami din yung wifi ko. Wa to pag-open, wa ko. Bago pa kong gikos ng igagaw. Kaon natin. Pagkaugma yung mag-open. Bila. Nag-vlog kay araw kita sa programa eh. Hindi mo pa amin saya. Ano pamilag na ako? Kay... Luway mo muli, ma'am. Luway. Gapon po, de customer gapon nangita pong programa eh. Yung pa, wala yung kwan. Nauna ka. Pagsugod yun. Pagsugod pa, anong... Maglockdown. Kasi bayanan na yung magtabi. Ito, ganit kusog ba? Kusog. Kusog medyo ka karon 90 ko anak kapin. Ako na kay... Ang pahirap na lang kasi itong babae dito kasi magapya. Paano yung film yan? May saan? Itong gagama pa mo ito, katong... Gamay puso. Oo. Kita ka to? Napatuita itong... Gamit mo itong kanang... Lukay! Itong magama mo itong itong... Kuya Wadugay, di mo subscribe ni programa eh. Oo na pa. Hindi na, hindi ko alam. Alam mo, comment. Bago siya kagod. Nagudgod. Ulay. Mulabay mo to, anyo sa hay, kaya naman to diyan sa uyab. Maram ni, priyanan sa uyab, ani, unahan. Gapo, nilabay man to. Ano nga, sumusahan? Dang luta din, yung tagblaran, o kuan, ubay. May ubay din, dahil naman. Salamat ha. Thank you. May 20 mo. 22. Salamat, balik-balik.